Maayong buntag, kumusta? Og karon nakaabot na kita diri dapitas Barangay Dansolihon. Og kini ang labing unang higayon nga nakaabot ang atong krusada no nga bugas gikan sa Gulsabaritan diri dapitas sa maong nga barangay. Og usa sa atong mga target karon ang kining usa ka 71 anyos no og atong dalikyatan ang iyahang balay. So muni no ang iyahang balay di atong sudlon. Pwede ra ba masulod akong sige, sapatos ha? Sige. Mayong buntag, nay. May buntag. May buntag daw. May buntag daw. Nadunggan ko nimo? Dunggan. May buntag. May buntag. Unsa yung pangalan? Idina. Ha? Idina. Idina. Danggoy. Danggoy. Idina Danggoy. 71 anyos na ka ba? 71 years old na ka? 70. 70. Mag-71 ka. So, napay mong bana? Napakay bana? Wala na. Wala na. So, ikaw na lang usa. Pero pila kabuk anak nimo? Pila kabuk imong anak? Unom imong anak. Pero nagpuyo diri, pila imong kauban nagpuyo? Isa na lang. Usa na lang. Bali, ikapila nimo ng anak? Mga ikatulo. Ikatulo nimo nga anak. So, bae laki? Laki. So muna imong kauban diri sa balay. Manay nagatiman pod nimo. Nagi kay karon medyo taas man imong edad, so kuana dili na ka makatrabaho, di ba? Trabaho gyapon. Mamaligya gyapon ka. Oo. Grabe ka kugihan gid nimo ba? Oo. Mo nagnaanda na gyud nimo nga trabaho sukad pa sa una nga mamaligya kag utan? Naanda na nimo nga trabaho? Oo. Mamaligya gid kag utan. So dili ka like kuana man ka 70 naman ka nya, dili ba ka kapuyan? Anto lang sir, kapopriman. Pero sa una, unsa kay trabaho nimo? Katong batanon pa ka? Balay lang gyapon. Balay lang gyapon. Una sa among uma. Nakay uma. Sabuhi pa akong bana. Sabuhi pa yung bana. Pero karon nga wala na po. Wala na ka naguma. Sa among yuta. Layo ra kaayo dinhi. Mga pila baklay lugar mo sa una na. Baklayon lang ninyo. Baklay sir, layo kaayo. Ay sakyon. Oo. Sakyon ninyo. Ano lang sa balay. Nay utan, isuroy paligya. Asa mo kakuha ng utan po di mo nga ibaligya? Asa mo kakakuha na yung utan mo ibaligya? Say dinhi sa iya dadaan ko niya pa ko gikan sa tigna. So mo din mo ibaligya? Oo, kay mayun man ko dadi ko dinhi kaya ta kapamaligya ko. Dadaan ko ining akong anak. Nasa diya sa ubos. Tapos ilang utan. Di gapon ko magkuha ibaligya. So at least ba nga kugihan gyapon ka ba? Ning kamot gyapon? Kamot gyapon sir. Lagi so karon nami dala nga bugas, 5 kilos ana siya. Di ako sang kaon. Sige kaon sa atong bugas. So nara no ang bugas nga 5 kilos sa mga gulsaman. Sure dayon. Okay, isa ko mahatag. Tara na. Tanay. Nay gani nara dawata ang 5 kilos nga bugas. Daw di na butang. So natumba. Mga pila ka na ka adlaw sumudo harap mo pila ka na kadlaw. Mga pila ni kadlaw mo. Labi na katulad. Lugawon. Lugawon. At least kayo mamaligya pagbutan so parisan lang na nimo butan, tumbati na. Tara na. Nagtata na lang. Nay magkapaysudan. Bisita ang sulubong sa mga Samaritan. Mga tao na sila nga mga abutan. O mga butan nga mga tao ang nagpatuloy na. So ikaw ang usa sa ipatagaan, no? Siyempre, gawa sa bugas na adayoy t-shirt. Zen kahatong t-shirt. Yan na ba sa t-shirt? Sada ba? Pwede ni mo masapaw, masuot ni mo, sapaw lang, isapaw. Sada. Sa isapaw. Isuot daw be. Ayun na, isuot na ditso. Isuot na ditso. Sada bagin nga t-shirt. Kaya, message dia sa likod. Nga t-shirt. So at least nga, nanakit t-shirt do. Pangayan kay ka, ba? Manay masuot. Sige, so ingani na lang. Unsa na lay imuhang ikasulti, no? Ngadtos mga tao nga naghatag ani. Sige, unsa mi sulti sila ha? Salamat kayo sa bombo.
Sige. Salamat ha. Oh, Salamat. daghang kaayong salamat. Sige, salamat. So, mo to no ang usa sa tong subject diring sama so sige. So mo to ang usa sa mga subject nato diring Dapitas Barangay Dansolihon. Og sa sunod pa nga mga dapit no kay actually napatay upat nga tagaan diring dapita. Og kini na lamang si Zen Kahatol. Daghang salamat. Sa kanunay, kita nagtuo ang pag-asinso ni Buhigala, pag-asinso usaba sa atong nasona. Buot sabton kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasinso. Sa malawang nga mitapang ka nga moasinso ang Pilipinas.